At the free taste na din, baka kaya yung aramanan. Dakin niya mama na ang nungal ngalam. Takil tabok si Mau. Apo! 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 Umayak man! Apo! Apo! Adi manaw. Ay, ding umayak man! Manong ka manaw. Kaday, kuto daw. Yo, parakman ka na kayo ti products may. Ado dagiti tagilakok, baka magustuhanan nyo. Nangay magita lako manang. Ay, ado dagiti lakok ding. So, dati lakok na sabon, pagpakudaw. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dapat tilakok na pa, pagpakudaw tingi pa yung toothpaste. Paano masabi? Dati na lotion. Kaya damot ting pamatay ti lamok. Kaya dapat tilakok di tanga pa, pamatay iti utot. At the free taste na din, baka kaya yung aramanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Deng, tatayak pa gamin pag nangapag na, kaya nay, makain inuma kon. Mabalinti makiinom. Mainom data danong yaw. Dakin niya mama na ang nungal ngalam. Gago! Lukong ubeng. Manaw, sigurado ka? Lag ka? Pulis kang samay. Paano masabi? Pay kasanong mo na yung bagateng, kapulisa mait eh. Kanay nagtakil tabok si Mau. Gago! Peace mga manong kan manang. Sabi ko matanong gustuhan nyo na ito yung video. Ayan, please like and share our video. Kan paki-follow yung matan dati Facebook page tayo. Kanahan nyo magalipatan. Ayan, paki-subscribe iti YouTube channel tayo. Paki-click mo matan data yung notification bell tapno kinanayong ka nga ma-notify no at dadagiti barbaro nga videos tayo. Peace!